ang GMA Regional TV Balitang Disda. Bugas o bugason ka? Ari lang tingay sa walay bugas kay murag gwapo-gwapo gamay ba. Aga na bugas. Para di ta magutman. Mas nindot lang na bugas. Kay? Diya man na makita ang babae kung gwapa gyud na bugas gyud. Bugason sir, Kay? para way kompetensya, way mangilog. Way bugas. Wala bugas. Oh, kay way kasud. Mangita ba yung kwarta? Oh. Bugason. Kay ni naman. Kay mas daghan man ang bugas. Ay, ambot. Way bugas sir. O bugason sir, bati mong naong sa labi na karon bati tag naong. Di maayo ipare sir, labi na kuwatay kwarta. Uy, bugas. Ay, bugas. Kay para hamis. Bugason. Wala na bugas. Bugas. Ang bugas, importante kayo nung panahon na. Naka ng bugas yun, kay importante kay nasa itong kinabuhi. Walay bugas. Walay bugas. Nga naman. Way bugas tamo kay way malungag. May bugas. Para maintain ang atong kanyag.